morning, pag-usabang kapuso, balik sa GMA Regional TV Live. Labi na karong panahon sa nag-angat ang kalag-kalag in demand kay karon kining mga horror o mga creepy nga mga make-up alang sa nilain nga mga kalihukan, mga trick or treat, kumbaga kung doon na may magpahigayon ini, bisan pa maning panahon sa pandemya. Karong buntaga makapuso atong maistorya, kini usa ka makeup artist nga mi-specialize ni ini. Gikan sa Davao City, makauban nato si Bianca Bag-aw. Good morning! Good morning, sir. Thank you so much, Bianca, for joining Morning, us. sir. Welcome sa GMA Regional TV Live. Nganong nakasud man kaningon ani nga klase sa pag-makeup, tawag na to ani SFX makeup, no? Ngano man nga sa istorya nga kini ang imong gi-specialize, Ma'am Bianca? Akong ginatanaw, sir, is makeup jud siya nga glam. Then, ikalit lang siya og ano sa pop-up sa notification, sir, ba sa ilang kon sa Facebook na ngani, tapos gitanaw na ako. Kay ako, sir, na jud kay murag mahadlok jud kog dugo unsa ni ana. Pag tanan ako, sir, naaman dito tungkuan yan ko la nindot lagi ni. Timing pud to, sir, kay 1 week ato, sir, 1 week pagka Domingo, Lunes mo to siya na murag Lunes na ko to siya na kitan. Pagka Domingo, sir, na event sa mall diri sa Mua. Then gitry na ko siya, sir, without practice lang jud. Kanang impunto lang ba kanang okay, try daw nako. Then mo to, sir, amin ako mahulog siya katawanan, nagsakay ko, sir, niya, walay tingog tong mga kanya. Pagsulod ako sa mall, sir, kay nakurat ang guard sa ko ang mga tao niya, ang mga bata nga nag-trick or treat sa mall, sir, nang hilak. Tapos ni Agi lang ko, sir, kay wala ko panhantod sa sir niya, niabot akong amiga, gibidyohan ko. Doon ang hadlok mi, sir, antod sa nagsugod, dito na nagsugod tanan. Kinsa man to imong gi-portray adto? Ang gibu man ko to, sir, kay kunyari daw gisiradan akong bakba. Then, wala na ko pikas mata. Moro to, sir, niya. Pagka 2017, nagpa-makeup sa kuha nga. Dito na ako nag-start og makeup og mga laing tao sa mga kananada sila yung mga contest, which is, masyak lang po, sir, kay ganong madaog. Unsay nga ani nga pamaagi sa pag-makeup, ma'am? Ug unsay may mga gamit nimo ani? SFX, sir. Ang tawag niya SFX or prosthetics. Tapos, maghimo ka na, sir. Ang gamit na niya, sir, kay tissue, gyud kadalasan tissue, cotton, o liquid latex. Pero okay, sir, kay sa ako, sir, nga, dili yun ako siya upward, jud, kay mahal, jud siya, sir, ba, kay, o lisod po siya pangitaon diri sa Pinas. Akong ginakuan, sir, ginagamit glue. Antod, ang akong fake blood niya, sir, kay DIY lang gyapon siya nga red food coloring o gelatin. Unsa kadugay po ni pagtrabaho ini, ma'am, og kasagaran pila may price range kung magpaingon ani nga mga Halloween nga mga makeup? Pag ano, sir, ako ang ginabuhat, sir, pag gamay siya nga samad or kanang gamay-gamay la kanang muralag mga scratch di pa nga ako for, sir, 500. If akong gamit liquid latex. Pero pag kanang ano, sir, kanang glue lang, mag 300. Depende lang po siya, sir, kung unsa kada ko. Kay pag whole face, naman ko yung size, sir, magpa whole face sila, sir, ba? Kung ano pa ngayon, sa 1.5 or 2K, kay muhangyo man, sir, di pahangyoon. Self-taught ra gyud nimo, imo ra gyud ning kaugalingong diskarte. Wa po kay plano, ma'am, nga muhatag og tutorial ba ka online? Sir, dagan mag-request na maghimo na daw kong YouTube channel, mga ingana, sir, pero kulang pa manggugid ko sa gamit, sir, murag alanganin ko, sir, ba? So, nagid ko, sir, plano jud nako siya nga buhaton. Nako no kay giapilan karong bag-o nga competition, ma'am, online, unsa man ni ug unsa man imong konsepto pod? Duha man gud, sir, it's either pili lang ka mag-makeup ka or mag-drawing. Ang ilang kuan, sir, kay goddess, fairy, zodiac, mga enchanted, niya akong gipili, sir, goddess, si Medusa. Nara ba to'y murag bitin, mga bitin, mga has sa Medusa nga naong, yun sa to nimo, ma'am? Gamitan na siya liquid latex og flour, ako siyang gikuan, tapos gigunting na ko tong dakong bitin, ako siyang muag samad gamit tong liquid latex og flour, na kuan, gimix na ko, then, mo to, sir, pagkaugaw, 24 hours man siya, una pa og na nimo magamit, then akong koloran, sir, ako siyang make-upan, pagkahuman, ako siyang gipilit na siya pagkaugma. So kung doon na kay ma-share or mapaambit nga mensahe or tips sa mga nagtanaw nato, mga aspiring nga mga makeup artists, unsa imong makasulti, Ma'am Bianca?
Kala sir kung naamay mag-criticize or sa ila sir nga pangit ilang gihimo, padayon lang sir kay tanan man matun-an man jud siya o willing lang jud ka. Kay daghan mo ingon sir nisuda na which is dili man jud siya sir kung gustuhon lang jud nimo siya sir. Dali lang jud siya. Ma'am Bianca, daghan kayong salamat sa pag-uban kanamo karong buntaga. God bless you, ma'am. Thank you so much sa pagpaambit sa imong talento. Thank you sir.